ang ilang iro nga puti guys. Daghan kaayo mga lobby guys, asa sila mukaon guys. Ako katuod guys, welcome to my YouTube channel. Please subscribe. Hoy, pag-subscribe na ba sa akong YouTube channel? Mukatawa man ko. Ay, dili ko mukatawa. Dili. Ay, dili man di ko mukatawa. No. Yawan, mag-unsa mo. Yawan, mag-unsa mo. Dagan. Dagan. Daghan kayo mga lugi. Bye. Dagan kayo mga lugi. Dagan mo. Dagan. Daghan kayo mga logbi 99.5 RT nindota daghan kayo mga lobis guys sa may hinungdan. Naman ay nga to ano mangrove. Dagan. Oh. Ang ilang oh. Mukatawa pa na. Moingon mo. Dagan. Na, ang ilang puti nga ero kay dili mahadlok ug duha ka puti nga ero kay ngano dili man mahadlok kay duha ka puti nga ero. No, kay dili giyud mahadlok. Hindi matakot ang aso. Bakit hindi man matakot ang aso? Ano ang dahilan? Onsay pizza karon. January 18, 2026 Sunday. Sakto ang tamang sagot ay hoy nga madagan man mo sabay hinungdan. Yung midagan sila Spanish or Cebuano pizza karon Enero 18, 2026 Domingo. Please subscribe my YouTube channel by Kirmais. Dara yes, di na ko makatawa. Dili na ko katawa. Dili na ko makatawa. Dili na. By Kirmais from Mars Modo Trotol Bini Carbongkol Limburger Grispit. Yuan ingon na if I would next to you. Oh. Na madagan-dagan sila. Libot-libot. Libot-libot guys. Haman si Sanjon. Hoy, haman si Sanjon. Nama lagi si Sanjon. O sabay hinungdan. Dara na Sanjon. Brota. Liti kong laay sayo. Ay, kanang dili ko katago. Brota. Liti. Brutality.
Kung lao. Na brown nga ero. Iwan doa na mo doa. Kumakadakanda. Ang ilang duha ka ero. Dakpan na. Wa. Wa oy. Sanina. Kita ko dakpan na. Lapas mo to ha. Dakpan. Dakapan na. May katumanan ang tanan kundi ka magtinalawan. Yaman dua bun-bun. Dakpan. Yaman dakpan. Please subscribe. Sunshine. Ano yung butan mo? Yaman mag-usama mo doon, nagdaan mo bonbon. Dawa bonbon, guys. Hugaw na, hugaw. Nupag na sila. Asol nga truck, asol nga kutsi. O blow truck, blow auto. Nangari man magluto, ay ngari magsugba, ngari magluto, o ngari magsugba. Mga kahoy man ni, mga kahoy, baghaon man ni, baghaon. Kintoy opisyal. Katong bayot, kintoy opisyal. Usapan na mo gido drawing panto. Usapan na lingin circle, bilog man na, lingin circle, bilog. Lingin sa Bisaya, bilog sa Tagalog, circle sa English. Wako ba sa Spanish? Wako kay ba Spanish sa lingin. Ringin. Kay ba ko di ka kamao mag times, di ka kamao. Ako sa una 2003, grade 3 kamana ko mo times. 2 times 2 equals 4 isakto. Kamana magini ko mag 5 times 5 equals 25. di sakto. Mingon ko sayo, sakto di ay. Asa mo yung duwa, dakpan. Asa mo yung asa. Asa man na umang. Wa ko nag-live. Live na ko nag-live. Oy. Ang may-ari ng YouTube sa United States of America. Like and subscribe. Subscribe. Magdakag cellphone to, nigbaligot ta. Dili, inigmaghunas na katong excited ako matulayo kanang kinalayan nga hunas sa taka. Kanigaw man to, kanigaw. Asa man? Na kana kanigaw. Ato to. Kanigaw Island, Matalom, Leyte, Southern Leyte, Visayas, Philippines. Kanigaw man to, Bohol man to, Bohol. Kanigaw, Bohol.
Katong gamay na area to no. Oh, nangato ang Owak, San Juan, Owak, Matapay. Nindit matukuan to no. Ato aba. Oo. Kasi pa na to. Nag-usa si San John. Ato. Wala lang ino, di na ikuan. Libot ko ba? Libot. Biker mais, ikalima libot. Biker mais, ikalima libot. Liko. Katong nato to. Unsa? Katong nato. Haman. Itong na ko tong dakong area ba. Kanigaw na. To. Ato ta balangon. Dili ko kamamulangoy. Dili ko kamamulangoy. Ay nagisip on ko. Tingnan. Ayaw po na. Mas lang mga si Matthew kay si Matthew kay excited magduwa Mobile Legend. Mobile Legend. Si Renz po excited po duwa Mobile Legend. Kaya may wifi nga rin. Kay dili man magkaduwa sila Renz Mobile Legend. Mobile Legend. Dagat tunay mangrove. Nakatumi ka tunay mangrove. Asa man? Deha. Pa street? O katong Christmas party. Asa man? Waman. Kana na mangrove. Ako kang naiputi na gate. Oo. Nakato na mapog ko. Ang atik-atik kanang tino o gyud. Oh, pa street ka tas mo ag saw kay bato no. Oo. Nga to kay maasin. Na wifi sa maasin. Why? O sama na. Awa. Awa. Apa na nga videohan. Garing. Nakainom ko. At sama na. Hugaw na dia, hugaw. Mahugmak. Maoy, the first video. Ay, the first vlog. Ngari. Kita na yun, Gian. Bisaya. Daghan. Salamat sa pagtanaw. Tagalog. Maraming salamat sa mga manunood. English. Thanks for watching. Thank you for watching. All right, reserve 2026. To God, to be glory.